Ang NASA karon hugot nga nagmonitor sa usa ka asteroid o bato sa kawanangan nga naay 70% nga chance nga moigo sa atong kalibutan sa tuig 2029. Ug ila na kining gipangandaman. Ang bato ginganlan nilag Apopis nga ang kahulugan kay destruction o chaos. Mao na ba kini ang bato nga gitagna sa Biblia nga moigo sa kalibutan sa panahon sa dakong kasakitan? Ang Biblia nag-ingon sa Pinadayag 8:10 ngadto sa 11, ug ang ikatulong manulunda mihuyop sa iyang trumpeta, ug natagak gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagsilaob daw sulo, ug nahulog kini diha sa ikatulo ka bahin sa mga suba ug diha sa tuburan sa mga tubig. Ang bituon ginganlan og panyawan, ug ang ikatulo ka bahin sa mga tubig nangahimong panyawan, ug daghan ang mga tawo nga nangamatay tungod sa tubig kay kini nahimo naman na mapait. Usa lang kini siya sa hukom sa Dios sa panahon unya sa 7 ka tuig nga kasakitan o tribulation period. Mabasa nato sa kasaysayan sama sa lugar sa Sodom o Gomora, diin gilaglag kini sa Dios tungod sa pagkadautan sa maong lugar pinaagi sa kalayo ug asupre nga nagagikan sa langit. Sa sama nga paagi gisulat na pud sa Biblia ang katapusan nga panghitabo dinhi sa yuta. Diin ang Dios mohampak sa mga tawo tungod sa pagkadautan niini. Daghang mga tawo ni anang panahon na malisang sa ilang tumang kahadlok, ug ang uban manago sa langog apan dili sila makaipsot sa kapungot sa Dios. Ang bugtong paglaom lang sa tawo aron makaikyas sila ni anang panahon kay ang paghinulsol ug pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios nagaingon nga ang mga magtotoo wala na gitagana sa kapungot sa Dios apan sa kaluwasan nga ana kang Kristo Jesus. Busa ang pinakanindot nga pagpangandam aron dili maapil sa dakong kasakitan kay ang pagdawat sa grasya karong panahon na pinaagi sa pagsalig nimo sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, isip bayad sa imong tanang sala, ikaw maluwas. Busa dawata si Kristo isip imong bugtong manluluwas aron dili ka maapil sa hampak sa Dios.